Padayon ang instruction Jesus mahitungod sa Holy Spirit, nga ang Balaang Espiritu kung mao'y mugiya nato kada adlaw o kada buhat nato, musangko gyud nga makahatag tag kinabuhing way katapusan. Nya sa bahin ni Kristo, ang gusto sa Espiritu Santo kaniya dinhi sa kalibutan nga bitayon siya sa krus. Nya nakasabot man siya ini nga mao sad ni ang iyang contribution para makahatag og kinabuhing way katapusan. Wa siya mobalibad kay matod palagi niya, ang tao nga gimanduan sa Espiritu dili na magbuot sa iyang gustong mahitabo sa iyang kaugalingon. Mura naghangin ba nga bisag asa iduot, musunod ra ang hangin, di ba? Kani ingon ani electric fan, awa mo diri mag-andar og lisuon ang electric fan nga ripadong adi na ko maigo nya adto na sad padong ang hangin sa luyo nya lisuon sa diri ang pwersa naa man sa kanang gatuyok mo may gabuot asa padong ang direksyon sa hangin. Ingon ana ang Espiritu Santo, siya'y magbuot. Gilingi ay montupad inakinsay gabuot ro nimo nga musimba ka. Karon ba nisimba man ka, kisay gabuot? Narabay uban musimba kay birthday. So ang imong birthday mao'y nakapaduot nimo nga musimba wa kay ayo. Nasay uban musimba kay daghan kay problema. Ang imong problema mo'y nagduot nimo. Nasay uban mopalit og slot tungod kay gusto siyang mulambo ang iyang kinabuhi. Ang imong ambisyon mo'y nagduot nimo. No. Nasay uban magsigi og nobina kay aron mausab ang bana nga nangabit. Ang imong kaguol sa nangabit nimong bana mo'y nakapanobina nimong San Vicente Ferrer. Nasay uban maghimog pista ni San Vicente Ferrer o sa ubang mga santos tungod sa garbo. Garbo ba? Nga makapahimo mig nindot kaing selebrasyon. Ana. So dili gyapon Espiritu Santo. Nasay uban maglektor dire para musikat. Or naay uban gyud magpari kay daghag kolekta. Dali rang makamadato ang pari. Dali rang makapalit og sakyanan ang pari. Nindot pa gyud, brand new pa. Nya mao na gusto kong magpari. Kay layo ra kay nang ubang kurso. Ang duol-duol ra gyud sa pari, no? Doktor, abogado og pulis. Og politician, no? Politician. Mo na daghang mag-apas ani. Pero sa pari wa kayo'y mag-apas kay di man sagod allowed ang minyo. Ug allowed pa lang unta porting pari siguro, eh. No? Mo nang daghang magpulis, daghang magpolitisyan, daghang magdoktor, daghang maglawyer. Ambot wa ba kay na naghilak atong resulta sa bar exams niagi. Nga naman, dali ra man sang kwarta. Nya kun maunay magtukmod nato sa paghimog desisyon sa kinabuhi, wa tay ayo. Kana gyung Espiritu Santo. Moingon ang Espiritu Santo pag doktor kay naay daghang masakiton. Oh, muna nadasig ka kay daghang kay masakiton. Pag lawyer kay daghan kay dihang mga inhustisyas katilingban nga angay nimong sulbaron. O kana. Pagpari aron makatudlo ka unsaon pagbiya ang sala. Kana. Mao na nindot. Paglektor, pagsalmista, pagliminister, pagsinger kay daghan kaayong angay sangyawan sa maayong balita. Ana, pagpolitisyan kay daghan kayrong mga tao nga nagkinahanglag hinabang gikas gobyerno nga wa gyud mahatag ang serbisyo. Ikaw ang akong gipili nga muhatag sa serbisyo, dili kay magnegosyo. diha niya ng politika. Negosyo ba? Mugasto kog dako inigdagan aron inigdaog bawion. Negosyo man na. Anang mo invest ko kay naa ni ginansya. No? Eh, usbag lingi imong tupad. Ina andam kang muluwas nako. Pangutan ba? Ina andam kang muluwas nako. O mutiwas ka nako. Oy, daghan kaayo nga ingon ana. Mao na si Kristo, dili nindot ang plano sa Espiritu Santo niya. Pagsangyaw sa maayong balita niya aron makaluwas ka, bitayon ka sa cross. Iisa ka sama atong bitin nga tumbaga. Nya kung mauna ni ang atong buhaton, mga igsuon, guided na ta sa Holy Spirit, mutungha dayon ang gitawag og unity, ang kahiusa. Nga naman, usa ra may Espiritu Santo, usa ra man. Di sa to pa magkahiusa ng atong hunahuna. Muna sa unang pagbasa, diri sa atong first reading, ang mga tao nga nagsunod sa Ginoo, matud pa diri, ang pundok sa mga magtotoo usara sa hunahuna og kasing-kasing, ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kaptangan, kundili nag-inambitay silang tanan sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Pagkaninduta. Kana bang di na ka maghuna-huna nga ikay tag-iya? Tungod lagi kay dili ka makabuot unsaon paggamit ang maong butang. Mabuta na dinhi sa atong simbahan na imuhangyo, "Pader, mo parking ko diha permanente kada gabi kay wa jud ko'y parkingan." Nya moingon dayon ko, "Porti ra bang daghanas parokyano?" Pastilang mo kuan ang tanan, mo hangyo nga mo parking, unsaon na lang nako paghatag. Ayaw lang. Hilag parking dire. Kana lang yung panahos misa o na ta mo gamit dinhi. Ana, ngano man para man istanan. Nyagi mo na ng parkingan, magbayad na ka diha, butangan na na nimo reserve. No. O imo nang giangkon. Nakaron sang pista na to puhon, nag-agree mi sa barangay, pinaagi ni cafe og sa iyang mga opisyal uban pag meeting nga wa lang gyud maninda dinhi nga kana bang tinda nga naabay kana bang mag stall gyud ba, ang kadto lang mangandila, maglakaw-lakaw o magtinda ka dinhi, maglakaw-lakaw, basig okay kana desisyon as barangay kay pista man ni sa lima ka barangay. Labi na gyud ang host pa gyud ani nga barangay mao ang San Vicente. So ang barangay akong gihangyo nga kamoy set up anang traffic diha kay kami diri sige ra mig dupa diri, kamo mo'y traffic diha kay di man mo mudupa diri. Amo tos cafe mo na ilang desisyon, og kamong uban nga gustong maninda, ayaw ninyo basula ang pare, ay sa mo pangayog exemption sa pare dito mo dool sa barangay kay mo na sila committee nga mo bantay sa traffic diha, tanan tanan tanan, palisi paninda asa parking, traffic panahos atong selebrasyon. Ako na silang gihangyo. Santa Cruz, pinaaging Cap Richard, kay duol-duol raman sad sila, mo supply pod sila tabang dire hasta gani ang Lataban, Cap John, hasta Cap Nisa dito, Cap sa San Roque, tabang sila diri sa atong kalihukan kay ato maning pista karon sa barangay. Dili ni way makaangkon ani nga moingon ang San Vicente, amo ning pista. Oh, naunsa ka diha nga ang naas decree nato na diha gibutang sa erection of this parish, composed ni siya sa lima ka barangay. Saon man nimo ana nya mangangkon ta. Mas maayo pa mutampo ka. Oh, di ba? Imbis mangangkon, mutampo. Matod pa diri, di ako noy usa ka tawo nga ginganlag Jose, usa ka Levita, mibaligya sa iyang uma aron ang halin ihatag ngadto sa ilang kapunungan. Nakaron ang atong simbahan ang inahanglag mga slots. Di ba? Na ako'y gitawag og. 10 slots challenge. Nakapalit na mo og 10 slots or nagplano na mo nga mopalit og 10 slots? Nganong 10 slots challenge man? Kay ika 10th year anniversary karon sa atong pagkaparokya. Ikanapo ro nato nga tuig isip parokya. Tagaan nato og halad si San Vicente Ferrer pinaagi og slots aron matukod ang kumbinto, ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Tag 500 per slot mao na itong gamiton pagtukod sa kumbinto. As of yesterday, ang atong halin 14,727 slots na. Pakpakan nato ang namalit. Napay 61,273 slots nga available. O kitang tanan nga mga parishioners dinhi o mga online parishioners, mopalitag tag 10 slots sugod aning adlawa hangtod sa April 25, ano, April 29 sa atong kapistahan. Murag ubay-ubay gitag matampong slots diha sa pagtukod sa building. Tagpila man ang napo ka slots, at least napo 500 man, di 5,000. No, sugod kag tigom karon, tag 500 kada adlaw. Di na ka musnacks, di na ka mamahaw, inom na lang kag tubig. Nya katong imong budget sa snacks ug sa tubig imo tong tigumon. Maka fasting kag napo ka adlaw. Pila na na? Og tag 200 eh. 2,000 na. Ana, nya human mobaligya kag usa nimo ka item sama ng cellphone, TV ba imong ibaligya, sama ba gibuhat ni Jose, baligya. Na di mahalinan sa kag mga 10,000, hatag nimo ang 5,000, 3,000 sa kuan, 3,000 sa additional atong imong fasting, di 5 na. Humana ang SBF DAG. Nya kaya ngato sang special slot para sa pista, ang GPHJ or God's Protection, Healing and Joy. Tag 100 raman ni per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 18,754 slots. Oh, di ba? Pakpakan na sa nato. Naapay 26,246 slots. Nya og mopalit sa kag napuan eh, pila may napuan eh? 1,000. Nya naman kay halin 10,000 sa imong cellphone ug sa imong sa tong usa imong baligya laptop. Kuhaan nimo 3,000, napay 7,000. Kuhaan nimo 1,000, o napay 6,000. Palit kag brand new nga cellphone. 6,000. O di, wala. Mana. Na kay cellphone, kapalit pa jud kag slot. Bag-o pa imong cellphone. O, di ba? Ingka ikaw pa ba, may kay kang mutudlo. O, unsa na may kapuslanan aning gihatag sang gasas Ginoo nako nga commerce, accounting, nya banker pa gyud. May makay may mukwintaan agod. Hantod gani sa last centavo among ginang kwintahon. Mo na gitudloan ta mo paggamit sa mga butang nga mahimong paras kadaghanan. Ikaw niya pa sa may mapaabot namo, kana palang gihisgutan diha nga daily abundant graces, peace, happiness, unity, healing, abundant graces God. Punan pagid aning protection, healing and joy. Ngita pa ka, wala ka nang hahanapin pa. Kaysa magsige kag padako ang imong yuta, ipalit nimo yuta kay para lang gyud secured ang future. Nya gilinog man, ni landslide mang yuta, mapuy-an pa na. Dili na. Sige kag panindot anang imong kural, patasan gid nimo imong kural kay para secured ka sa mga kawatan. Na lugar gani ni Governor Digamo, gisod raman dito, gipangrakrakan raman sila, naam sa tuy gate, naam sa tuy kural. Di ba? Naa pa gyud to'y gwardiya. Patay man gyapon. Di ba? Hindi mo kong tutukan. Mao na, ako lang ning gisulti kay sa tinud-anay, kung praktiso ni sa tanang katawhan, labi na gid sa mga leader sa kalibutan, nga di na ta maghuna-huna nga kitay tag-iya kung dili para nis tanan ug ang atong hunahunaon ang kaayuhan nas kadaghanan, pagkaninduta puy-an sa kalibutan, murag paraiso. Mao na ang langit. Mao na ang atong giambisyon nga puy-an, ang langit. Nya kinsa tong magpractice dinhi sa kalibutan niana, mao ray makasud sa langit. Sige, lingay mong tupad kay murag natuog na. Ingna saman, suod kag langit. Suod kag langit, ingna. Suod kag langit, ana. Nya musuod kag langit, ingna 10 slots challenge. Ah, di ba? Mao na practice practice. Pero ang tinuod yung kuan meaning, makat-on unta ta nga doon na tay huna-huna o kasing-kasing nga dili ta mag-iyahay, dili ta magkompetensyahay. Dinhi sa atong gibuhat, naningkamot gyud ta ana nga magkahiusa ta. Bisan gani ang pista sa atong mga kadtong dinhi sa San Vicente proper, nawa naman tong kapilya diha. Sige gitag sabot-sabot unsaon pagtukod pagbalik ang kapilya kay 100 years na to kapin nagasigig sa ulog. Muna karon sad opening salvo sa ron sa novena. Wala pay kapilya pero naa na tay gipalit nga yuta, basin pag karong tuiga og buhi pa na silang nagduma, basin sa magduma na sa sila kamatay ya, di nasan mo kuan, di nasan mo sunod rin di ang mga batanon, di na matukod ang kapilya. Basin karong tuiga matukod na nato og sugod ang kapilya, sunod tuig dili na sila mogamit og diin-diin lang kaya na naman tayo ta diyang gipalit. Di ba? Nganong gibayran man na sa simbahan para sa grupo dinhi? Tungod kay maghiusa ta. Nya sila sad tabang sad nato dinhi. No, sa una nag-away ta, karon nagtinabangay na. Ang kunon ta na nga nagsininghagay ta dinhi, nagsinagitay ta dinhi. Pero rason ba na tungod kay imo kong giinsultuhan, tungod kay imo kong gipasakitan, di na kumutabang sa imong panginahanglan? Dili. Muna bisan pag ilansang ta sa krus, ako gyapon kang higugmaon. Ando ta no? Sige, katapusan na ning lingi, ing na imong tupad, bisag imo pa kong awayon, ako tikang higugmaon. Sige na. Bisag imo pa kong awayon, ako kang higugmaon. Mao na sakto. Kay mag-away man kita, managtiayon ganing gasigi naggakos, hapitan ng gabi gasigi naggakos, mag-away man gani. Oh, labaw ng madre ug pare nga wa gyud magakos, mag-away gyud mi. Pero wa na magpasabot nga mag-iyahay mi, madre ug pare. Tinabangay lang gyapon kay usa ra ka simbahan ang atong gialagaran, sister, usa ra ka pagtuo ang atong gipromote. Ana, mag-away man ta, anong ato ba ng padayonon? Matud pa ni Kristo, mag-away gyud mo, pero ayaw pasalupa ang adlaw sa inyong kasuko. Resolve. Nya ask the Holy Spirit to console you, to heal you, and to make you a lover, servant of God. O, di ba? Mao na inindot kayo. Mao na nga niya patay daghang palitonon nga slots. Ug nahigugma gyud mo simbahan, dali ra gining mahuman. No? Naman gani ning text na ko karon, nipalit siyag slot atong niaging semana, ingon siya naa naman kay 10 slots challenge pa der, sugod na sa kog palit karon basing makaabot kog 10 slots ini ka 29. Naku, kanay nindot. Nya napakay kwarta diha siya, wa na. Pero nasa ni ari diri kalit ni ari ba? Pader. Oh, kinsa man ka? Kuan pader. Secret ko nga tig donate diri. Nako, kinsa may imongan kay atong check upon dito og naabay imo do, ayan lang pader kay secret ra man ko, magsige man kog palit diri slot. Pero karon pader nagkinahanglan kog kwarta. Anang pwede og Imo sa kong tabangan kay nakatabang man sa ko diri nako pagsuwat usa, nya isuwat na, nya human butangig imong mga supporting documents, nya human ibutang imong cell number kay duna ko'y mga agents dinhi nga moadto gid sa inyong balay ug musuta gyud og tinuod ba. Sige, Father, thank you na lang, adto na lang ko. Ah, nako, ang naong sa animal ay. Nya naa sad ta dinhi nga nasa ini pahimos aning inyong generosity dinhi simbahan ba, maghimog mga account sa YouTube, sa Facebook. Ako gyungan, ako pag yung naong ibutang, pero ang GCash account, ang bank account, dili na ato. Gitawag na silang mga scammer. May pakaing mutubag-tubag. "Yes, sister, dako gyud ikatabang sa simbahan nato." Eh. Siya, ya, may lang gani kay dunay usa nato ka donor dinhi, ningon siya, "Father, lahi ra gining GCash account nga imong gihatag, dili lagi ni ang kadtong kang Remy o kang kanang Bernardo Jacobi, Brad Loloy ba." Nitubag pa gid siya ang katong scammer ba. "Ako nga ha, akong naong gibutang." Ingon din, "Kuan man ko na, sis, kana silang duha to ana na nagpuyo sa Minglanilla. Nya og adto nimo ipada, maglisod sila og transmit dayon diri sa parokya. Kining akong gihatag nimong bag-ongan og bag-o nga number mao giniroy akong bag-o nga direct yod di agis parokya, so dinhi na lang ihatag." May kay sila ba kanang giplano gyud nya kay wa man makontento ang kadtong kuan, kadtong usa nato ka donor, ning tawag siya ni Brad Loloy. Tawag to nimo, Brad, no? O pagtawag niya, iyang gingnan, "O di na mausis kanang kuan na, ayaw nag ay kuan diha, scammer na." Sa sus, hapit yung ko madisgrasya. Pero di ba ya disgrasya kung adto san mo muhatag sa scammer kay ila ba ya sa nang kabuhian? Pero i-verify gyud dinhi ha, aron dili mo masipyat pagpadala. Kining atong misa, inig kining atong online nga misa, amo gining i-post ang official accounts, official names, official contact numbers dinhi sa atong screen inig kantas offertory song o sa final song, official na. Ya kadang uban unofficial, verify usa, tawagi dinhi sa atong parokya, tawagi ning atong number kay naa man ang mga contact numbers, verify, istoryaha ninyo. Nya kana sang uban in town nga ning block na nato sa kwarta padala o sa mga bank accounts, kaning ang paagi sa nato ana ihangyo ninyo medyo kuan lang ginon, liko-liko nagdyutay. Pangita mo mga suod ninyo dinhi sa Pilipinas, unya ipadala dito ang kwarta, labi na mong mga international donors, ipadala diri ang kwarta sa inyong suod, ipaagi sa atong local kwarta padala agencies kay wa man tagi block ana: Cebuana Lhuillier, M Lhuillier, Palawan, RD Pawnshop, wala man ta diha gi-block. Sa atong Metrobank, sa Land Bank nga mga accounts dinhi sa local i-deposit, wa man ta gi-block. So ana na lang in town mo daghan sa rong magsigig text, "Father, akong gipadalas akong pag-umangkon, siya nay mo GCash nganha ninyo." Nya ini ka GCash na ipadas pag umangkon di anatiya ako nang gi-GCash, iya sang i-send nga ri, "Father, mao ni ang GCash nga gipadala." Ah, okay kayo, limpyo ra, secured pa. Ah, mangita gitag paagi unsaon paghatag sa simbahan. Muna si Jose diri sa atong unang pagbasa nangita gyud paagi nga makatampo ang iya mismong uma, iyang gibaligya para sa kaayuhan sa ilang simbahan nga gitukod nga mao na nirong simbahan nga atong gipalambo.